Hello, I'm back again for another video. Pero karon medyo lahi siya sa uban nga akong nabuhat na. Tungod kay naay bag-o lang ang incident na hitabo. Kaganiha. Nalaghan na pagbalik yung mga adik aning palibot. So, na ako'y kauban ng senior sa balay, kung mama. And since niyagi na siya rehab twice tungod sa iya ang mental condition, dili ko gusto mausab. Kay una, kami rang duha. Wala ilay mo bantay. Ikaduha, dili lalim ang rehab. Gawas nga dako kagasto, luoy ang imo ang dalhon dito. So, I plan to make this video, or I'm doing this video right now. Una, para sa awareness sa uban. O, first blood kibali ba? Inspiration sa uban ng mga story kung unsa pa rilang namatikdan silang palibot. Kay karong mga panahon na mas managhan pa gina sila. Huwag dili ta careful, huwag dili na to na sila ibalita. Huwag dili na to na huwag mahadlok ta ng mga istorya para na sila mapitol. Mas daghan pa na silang krimen mabuhat sa palibot. Siguro na ay mga point or na ay mga butang na akong masulti out of coming from my ego. Kaya syempre, ego is there to help us protect ourselves sa inyang neutral nga pinaka-neutral nga condition or state. But, pinaka-dako nga hinungdan ani is out of, is para sa protection. I'm coming from a place of love para sa akong ginikanan nga dili na ako gusto mahitabo itong inunagtunga condition sa iya kay dili siya lalim na experience. No? Nga agi magdataan na kaduha. So, bugo na lang kita kung musugot na tanga mahitabo itong utro. And dili na to panubagon ang mga tao na nahimong accessory na mahitabo ng mga butanga. Kinaimong lugar diri gyud sa una pa rin daghan ng adik. No, daghan ng adik diri tungod kay gamay rang balay nga naa diri dapit dako og luna. Daghang mga saging. So, daghan silang mataguan. Nga dili sila makitaan. Muna siya. And then, ang background story ani nga adik, di lang ako history ang kanlan kay. Para po protection na lang po sa nagbuhat ani. Siyempre, kay tao ragod gyapon ta, masipiat ragod gyapon ta. So, para protection sa tao nga nagbuhat ani, dili na akong history ang kanlan, pero mauna yung gibuhat. Former student ni siya sa akong inahandaw. Ang confident pa gani siya, nagpaila pa siya sa iyang ngalan, no? Nagpaila siya kung kinsa siya. Dayon ingon siya nga former student siya sa akong gindikanan, sa akong inahan. Okay. Retired teacher naman akong mama. Ni ani siya, mga 4 a.m., anang panahon na wala pa ko dari. Base na ng panahon na kay nag-review ko pagkadian para sa let, ana. Basta, wala ko diri anak panahon na si Mama Reza. Miyani siya, nanuktok siya alas 4 sa kadlawon. Dayon ni ana siya, nangutana ko mama, kinsa ka? Then iyang giingon iyang ngalan. Tapos ingon siya nga, abrihi imong portahan mang perla kay ni Ots, ni akong Ots. Kabalo na mo sa meaning, anak, diba?
di na nato kinala na istorya pa kay. Syempre, dili po tatantong bugo nga dili ito makasabot kung siya pasabot na. So, kay nahadlok man akong inahan nga siya raisa itong panahon na. Iyang gisabayan, pasabot. Iya ang gisabayan sa istorya nga para mahuwasan ang gipamati nga kauwag atong tawhana atong panahuna para dili siya sudlon sa balay kay siya rausa. Ay syempre idara na pod biya. So magpanagan na jo kasi imong safety above else, no? So moto iya ang moto iya ang nahuna-huna nga sakton yung buhaton atong mga panahuna. Dayon, naglakaw ra ng tawhana ang kanang bataa. Batanon. Tapos, lately lang bago. Siyempre, dili mo po ito makaingon kung atong panahuna ba sinday nagdala ra siya laing pangalan. Iyang ikalagutan nga muna yung giingon, no? Pero, bago lang hitabo, mga 2 months ago, di ka nagpagadian. Yaka na, silingan na nasa sa silingan, dili siya taga dito nga balay, pero dito siya ga-stay kay kasubo-subuon na siya o pabahog sa iro, palimpyo sa tae sa iro, na siya. Para po siguro maka-income, kay muragikan po na sa problemadong pamilya ng bataa, muna na yun na. So, long story short, gikan ni pagadian, pagpauli na mo, ni agi mi di adapit sa dalan na pasulod sa mua. Kasulunon man, kasagingan mga atubangan sa mong balay. So, ipasulod, anak. Ay gamay nga dalan. Dayon, nagsinggit siya, nagyaga-yaga sa kong ginikanan. Mamperla, mamperla, hey. Gibadlong siya sa usa sa mga lumulupyo atong balaya. Isitsitan siya, so ning stop siya. Pero wala lang ko na ako gimain kay abi na ko o kanaang estudyante rin yung bugoy ba. So, moto. After mga 2 to 3 weeks, anak pa dayon, gika na ito panghitabu ah. Anak pa dayon yung ingon akong mama sa kuha nga. Katong hitabu sa iya aderi. Nga mauto mo, money mauna. So, kung imong hunahunaon, estudyante gito niya, kay nagmaman, then kaila sa iya ah. Kaila sa iya, ang dati nga ngalan niyang idala, kay Perla, manigichange naman niya, karoon Perli naman. So, old student dito niya. Former student niya sa una. Dayon, malink ni mo ba? Nga nung inadto nga klaseng makayaga-iga siya, kaya murag na siya hold something nga, kanang confident kay siya, and then basin, kanang siguro, nakatumar to tong mawahan na itong higayon na, maunang inadto iya ang iya ang nabuhat. Nagibadlong siya sa iyang atong naadito ang balay. Nagbadlong siya sa iyang kauban ang naadito. Kanang nagbadlong sa iya, tagadiha na ang balaya. Or, shall I say, apo siya sa original gitna tagiya ng balay. Na siya. Dayon, gikan atong mga panahon na mga bag-ulang man siguro na diri. Baho kaayong murag sulfuric na baho. Pero bitawag ka na ang nailagdaob o cellophane, ma baho kaayong simhuton, murag makabuot yun siya ba. Pero maski scent ya, murag ka na bitawag nasa'y pagka-flavor sa perfume sa lalaki nga, pero dili siya humot. Ang uban siguro humutan, anak, pero ako dili ko humutan, bahuan kay ko. Kisa man po yung magdaob o kadlaong dako. No? Kisa magdaob o kadlaong dako. Which made me think nga, kini magong munisipyo na mo diri, dili ko sure kung sa plano sa mga kadaguan diri nga nagdumala. Pero sa akong pagkahibalo, wala ga kolekta o basura sa mga tao. Kana siya, okay lang. Na dili collect eh, para matagaan ang mga taog responsibilidad sa ilang kagalingon nilang mga basura na mo-allow na lang magsunog kay dili bot siguro di ko sure kung wala bay proper nga budget, wala bay enough nga budget ang munisipyo para sa pag-collect sa mga basura or
wala sila kabutangan sa mga basura kasa nila idang wala dumping site na available. So, pero, pwede siya mahimong leeway ba? Na kung naamang gani kadaguan, just in case, no, takabalo. Kaya nga nung gara kayo ng mga adik karun na rin nga, maski gani na 3 PM, nagsugod, naghit-hit, baho kay tanan. So, watakabalo na sila yung mga protector. Aning palibot na rin, aning munisipyo. Nadili po siguro na makabastag, basta-bastag sulod ng mga droga kung wala na yung mga nagpaluyo ni ana o dili na basta kagara ng mga adik kung walay dako nga protector na ila. Wala na siya. Kung 1 sense lang gud. 1+1. Pagyan na siya. I-analyze ni mo. So, kinahanglan lagi siya aksyonan. Kinahanglan lagi siya. Though nakakuha na mag-report atong miagi pero kuha naman good sa cellphone ra, tawag ra. Karon kinahanglan lagi siya aksyonan. And anytime from now, tungod ka ng istorya mi, basin, posible nga, naasa risgo ang among mga kinabuhi o posible plantingan mi diri og droga kay para makabalo sila, nag-report sila sa inani inana. So, mauna mga posibilidad. Kabalo ko ana, aware ko ana, posible na mahitabo na ating mga pangunahon ng inana. So, mga possible reasons na nung kakahitabo ni mga butanga, kung nahunaan, dili man siguro bag-o sa atong pangunahuna na nung mo masugamak mag-adik-adik ang tao. No, kusagaran na na, naging gusto sila ka na ang kanabitong mabaw o gadget na kalipay para malimtan ang mga problema. Pero ang pangutana na karon kung kinsay wala problema, tibok kalimutan, kinsay tao nga wala na problema. Even kami, naamang yun. No? Pero, ana baka na ang siguro, lahi-lahi manggod po, tungod kay lahi-lahi ang pagdala sa ila, lahi-lahi ang pag brought up sa ila, lahi-lahi ang pamilya ang ilang gidakan, lahi-lahi po ilang pag-cope. Ilang pag-cope sa mga butang sa ilang palibot, ilang tolerance level sa mga pain nga ilang na-experience sa ilang kinabuhi. Pero dili, yun na siya maong reason. Okay. Kung ato lang na siyang ihagbong na kanaang tungod ang mga problema na ingon anak, wala ba tayo utok? Kita biyata nang hatagan sa Ginoo o sakto nga panghuna-huna. Na makadecide, tagaantag free will nga makadecide para itong gugulingon o kung sa'y sakto, kung sa'y dili, angay natong buhaton. Diba? Asa man ang sense of responsibility, anak, kung muingon ka nga, tugutan ni mo ang problema nga muguba sa imo ang kaugmaon o sa imong kugulingon. Wala, diba? So, lame kina siya nga excuse ng mayon kag tungod kay problemado manggod noon ni mauna. So, siguro, sa kanaang mayon kag more compassionate kapag sabot, alam-alaman ni mo, pero so on pagkabago sa tao kung dili mo ni mo ipamuka ang kamatuoran. No? Wala manggod untay problema. Sa ako lang ha. Kung mahimo lang kung neutral sa mga butang, dili ako magproblema unta anak kung dili lang may madamay. Kaya syempre, naabi ako yung gina-protektahan dari. Muganing dili ko as much as gusto ko na ko maantuglaing lugar, mangimpliyo, kay extinct ang mga posisyon karon sa deep end, no? Hatagan man ta sa Ginoo o grasya nga makapasarta sa let exam. Ang process na lang sa application, pero tungod sa daghang nag-apply, labi na diri sa among dapit. Dili ka dali makakuha og item mauna imo ang gipaabot. Dili po ko gusto mo tawagan ka na ang for the sake of experience lang ha, magpakamatay sa ka na ang kahago tibia lalim na magtudlo pila ba kat bata imo ang tudluan pila kabatasan imo ang
atubangon, sagubangon kada adlaw. Nunya, honorario mura ka og 2-5. Kabalo po ko sa kong worth isip tao. So, wala sa kong plano na. And, last time na naamay seminar, mahitungod na ang about sa DepEd nga application, na ay taga-DepEd miingon sa kuha nga. Ambot lang ha, sa akong nibawaan, sa akong nibawaan. Na ay taga-DepEd nga niingon sa kuha, na usually, oh, sa officially yun, officially, dili gina siya inana kagamay. No? Dili na siya inana kagamay kay siyempre, kumukuan ka ana kay kung ato na huna-hunaon, abuse ba na? No? Abuse na siya kay na-exert yung effort ang tao. Pero tungod na lang sa panginahanglan nun nga kuan sa panginahanglan nun nga maka-item, kinahanglan na experience, kinahay points. So, ang uban, ginahimo siyang abuse kay para makakuha og barato nga serbisyo sa mga tao. Ano ba? So, wala ko kabaloon sa puyik kuan. Ignorante ko sa unsa puyik palisiya o unsa puyik sitwasyon diri sa among munisipyo. Pero sa akong paghaybalo sa giingon sa amo sa seminar sa DepEd sa CBRC, naagid na siya daw kunoy sakto nga budget na siya. So, fast forward ta, mga reason nga nagkakahitabo ni una, problemando. Pero, again, walay sense of responsibility kung ibasod na mo sa problema, kung unsa man imong sitwasyon karon kay wala ba de kay utok, na makahimo kag pamaagi, nga masulbad din mo na, di ba? In the first place. So, problema daw timod siguro ka sa parental neglect, pero kinsa mang ginikanan sa tibok kalibutan ang perfect na aba. Di ba wala? And, usay mong buhaton, ana? Usay mong buhaton kung dili na nimo mabalik ang dating gusto nimo nga inani unta, pero inana ang hitabo. Pabilin na ka dito nga thought. Okay rin ang igon ka sa imo experience nga mauni. Magpakatinaur kasi yung kugalingon nga inani ko. Pero dili kinahanglan nga magpabilin ka diha, permi. Kaya di ka makamove on, ana. Muna, siya'y kaduha. Siguro, uban pa, low self-esteem, para ka na ang pamatiun sa mga kauban nga cool, sabay sa charva, sabay sa bilang, sabay sa galaw, sabay sa uso, ana. Posible po nga, wala lang, trip lang ni mo, gusto lang kang ma-experience, can afford ka, kagikan kag abroad, so why not? Diba? Posible po na siya. Daghang mga factors po nga nakakontribute or makakontribute or gustuhon sa tao nga makontribute para lang siya makarason or ma-justify iya ang action nga mag-take siya o droga. So muna siya. Ikaduha nga rason nga akong nahunaan nga nung gakahitabo ni mga butanga na magutigingon o anything personal is political and vice versa. Labi na gyud sa mga women or sa mga babae. Kay nadaw pang huna-huna nga adi lang man siguro, dili sa mga babae, pero mas na sa mga babae. Or sa mga grupo nga kanaang, sa tawag ani, kanaang discriminated ba sa itong society, marginalized, wala, nahatagan ng equal nga opportunity. Yung masugot sa dili karon mayingon naman nga balaod, equal, pero pag-abot sa trabahoan, as much as possible, labi na og kung fast-pacing ang trabaho, dili gina makuha ang na yung mga kumpanya gyapon nga dili makuha og mga babae kay na yung maternal leave, na yung mga churva, mga kinahanglan sa babae ngay nananana. So, disadvantage sa ila ang profit, ang mababae sa ila ang trabahuan. Nana ba? Cost cutting bag siguro. And, taghan pa. O, kini siya, personal gid siya kay, kini may tabo karon personal gid ni tungod kay
sa ako palang experience daan sa una, dili ko ang tipo nga tao nga ga-istorya diretso kung unsa akong mga thoughts. Dili ko na na-shape lang ko sa ingon ani nga personality tungod kay I was a victim of SA, no? Sa bulo na magkunsa na, di ba? SA. Kung sa English pa, SA. Or rape. Sa kung uyuan pagyod. And for the longest time, giantos na ko siya nga wala na ko gistorya. Kay gikan grade 3 up to first year or second year high school. Somewhere. Those time. So, giantos na ko siya, nagikip na ko sa kong galingon, pero ning abot sa punto nga dili na nako siya maantos. Muna akong istorya. And since adto nga panahon, wala na ko nagplano na whatever nga inhustisya nga mahitabo sa ko, dili na ko istorya. So, ikan atong panahon na wala na'y maka-abusar na ko, wala na'y maka-degrade sa kong pagkatao, wala na'y makagamit na ko. Maoto nga nakashape sa kong personality. Siguro kung atubang takaron, face to face takaron. I don't know, pero murag dili nimo mailhan sa ko ang niagi ko anang experience. No. I attempted killing my life, ending my life too. Niagi po ko anang procedure. Pero wala ko jud niagi sa kong kagulingon ng mutake og drugs. Kaya ako kung mag tay-tay to na arms ko sa kong self at to, di ma-end na dito sa akong problema, mo akong goal sa una. Pero dili good siya dapat, good. Dili siya mao. Dili siya mao nga panghuna-huna. Sa ako lang tong mga frustration sa una. Kaya syempre, bata ka, wala ka kabalugon sa ibang buhaton, tapos naitabo sa imong hato. Nga, wala kay maistoryahan. Keep ni mo kay dili ka gusto nga mahimong daotan ang panglantaw sa mga tao sa imong pamilya. Ana, gi-shelter ni mo ang imong family sa unsa may chismis sa mga tao sa palibot. Di ka gusto nga ma-experience nila ang imo ang shame nga imo na experience nga bisan dili nimo gituyo sa imong kagalingon mahitabo to. Nahitabo. Ana ba? Dili ikaw ang nangitag pa maagi nga nahitabo to, pero nahitabo siya sa imo. Wala ni mo gigusto nga hitabo, pero nahitabo siya. Inana. So, gikan na tong panahon na nakaingon ko nga dili na ko maghilom kung naay mga injustice nga buhaton sa kuha. But pasabot, dili ko loyal sa tao, labi na kung ang tao na ilain nga intention sa ako man or sa ilaing tao, di ko mahimong loyal ang tawana. Bisan pag ustak dugay, kung nakaipabuhat sa akong daotan, nakaintention sa akong daotan, nakaipabuhat ng daotan para sa ikadaot sa ubang tao, dili ko ana. So, manonggingon na kung anything personal is political or vice versa. Personal, mga butang may kalambigitan sa imo ang kaugalingon. Political, has something to do with agreement sa mga tao nga nagpuyo sa usa ka lugar, no? Agreement for the people to live together nasa isa ka locality or sa isa ka location. So, muna siya sa akong side. And then usa sa mga rason, next nga rason nga makaingon ko ngano gakahitabo ni mga butang nga kaysa bisan sa una pa mang panahon na ko'y ma-feel nga naay mga tao nga dako og hatred sa manlangit family, manlangit sisters. Short back story, sa akong lula, duha mi ka set, no? Duha sila ka set sa mga managsuon. Pero mayroong set sa kahanap, duha sila ka managsuon. Ang ikaduhang set, kinaminyo akong lula og otro, kinamatay iya ang previous nga bana, ang ikaduha sa manlangit, lima sila ka managsuon, puros babae. Sa primero, laki ang magulang, ikaduha ang babae. Sa ikaduha nga set, puros sila mga babae, mga manlangit. So, mauna siya.
dugay na nako na siya na feel na ay hatred sa mga manlangit. Kay kasagaran mungod sa amuha ang common sa manlangit ug sa kahanap nga mga sets. Dili mi basta maghilom og ng mga injustice. Baga mignawong. Tabi nagkabalo mi kung unsa. Unsay tinuod. Only lang, siguro kay nanapod sa ila ang primal age ng among, ning among mga auntie o kining mga manlangit sisters. Natural na sila ang nila sila ganagubot kay nana sila sa ila ang mga senior years. As much as possible, sila gusto nga mo say something, anak nga, mga isyo. Gusto silang maghilom na lang, anak. Pero, kung nalabanan na, adat, mao pa pag-istorya nila. Adisir pa silang istorya. Sunod nga rason nga akong nakita. No, nga posible nga rason nga nagkahitabo ni mga butanga. Siguro, sa akong tansya, pasin tungod kay wala sa history sukad sa akong pagbutar since allowed na ako makabutar. Wala ko sukad pidawat or wala na ko sukad gibaligya ang akong boto. Una siguro nga basi na kayo nahuna sila nga dili ginemua kay wala man. Ang uban dito na ay muadto, na ay mutemp ng adtoon, kidako siya nga amount nga ana, pero papirmahon man lang gani ka o muhatag man lang gani, papirmahon pa ka. So para unsa imong perma para magamit nila in case na sila ay gustong mga plano nga mababagan nimo, magamit nila again sa imo ha, o gusto kanila atang pangon ana, gusto kanila planuhan og dautan. So quits. And mauna ang pinaka last is dili ko ga ignore og mga injustice sa akong kagalingon man, sa akong palibot man, labi na gid sa akong pamilya. Pili ko maghilom para lang ma-at peace kay para sa kuha. Maghilom ka, ikaw ra yung malanag. Motong akong, masiguro nga, akong lula, matay sa cancer, akong antipod nga, buutan, matay po sa cancer. Tungod kay, posible nga, mga butang nga ila ang gikalagutan, ilang gikip sa ilang kagalingon, na mautoy nakahatag o disease sa ilang lawas. Kay kung naaman ko ka sa state sa stagnancy, patpasabot, wala ka sa imong flow, patpasabot, ang mga butang dapat nga imong istorya, wala ni imong istorya. Gawas magka nga manubag ka na sa imong kagalingon, kay wala ni mo gi-honor ang imong kagalingon nga voice, wala ni mo gi-honor ang imong kagalingon nga thoughts, huwag imo ang pagbati. Dubag po ka sa Ginoo, kay murag pagpugong sa pag-istorya sa imong kagalingon, bisan sa mga panghitabo nga dili na maayos sa imong palibot, mura ra nagnahimo kang accessory sa crime. Diba? Ang lula sa una, grabe to kung martir ko. Pero dili, ang ina magod ng batasan, okay lang siya sa mga buotang tao. No? Pero maabot ka sa mga tao nga mahit, ha? Na? Kaya na bitong manggagamit bito, ana? Mga tao nga daotan. Dili ka makatabang mag-grow ng mga tawhana kung dili nimo panindigan kung unsay sakto, kung unsay dapat inibuhaton. Diba? Muna siya. So, ang mga rason po, na yung mga pipila ang mga rason nga nung gihimo na ko ni siya, i-announce na ko ni siya in public,
para testament, no? Living testament sa mga sa akong kaugalingon. Nabuhi pa ko. Tungod aning incident nga nahitabo, kay posible punuhan ng dautan o takabalo, pero ako man po hinuho pagsalig sa Ginoo kay proven and tested naman siya. Imagine kami lagong duha sa akong inahan, single parent siya, nakahuman ko, nakapasar ko glit. Taliwala sa nahitabo na ako, wala ko na unsa, wala ko na pariwara, no? Kay naningkamot ko, wala, dili po na ko pwede iingon nga tungod sa nahitabo sa ako, ah, nga abuse. Mao to hinungdan nga inaan ni unang saksid ko dili pod, kay dili tanang tao makaget over sa abuse nga ila ang experience. Naana sa imong willingness, kung unsa ka willing tabangan imong kagalingon, kung unsa ka willing muhawa sa lapok nga gusto ipalangoy sa ubang tao sa imuha. Ikaw ra magi makatabang sa imong kagalingon, kay bisan pag unsa tambag sa ubang tao, wala kay planong minaw, wala kay planong mudawat sa imong sitwasyon. So kung mura nagsakit ba, dili ka matambalan kung dili nimo i-acknowledge o dili nimo dawaton nga na kay sakit. Or bisan pag i-acknowledge nimo nga naay sakit, dili ka gusto magpatambal, dili gid gyapon ka maayo. Ba, willingness gina sa tanan. Ikaw ra gyud nagdala sa bukogulingon ana. So mauna siyang unang rason. Gusto ko maghimo og daily nga commitment sa akong kagalingon para pud ma-track na ko akong growth. So gikan karong adlaw siguro sunod-sunod na ninyo mga video sa inyo makitaan. Okay ra sumhan mo sa akong naong, okay ra sa akong tingog, okay ra sa akong istorya, sumhan. First and foremost, gihibuhat ko ni para ma-track na ko akong growth kung asa na ko dapit, kung sa kulang na ko i-develop pa. Kung sa mga butang gasiguran ako istorya pero wala na ko gibuhat. Sapon na siya sa pag-track sa imong progress kung asa nakadapita. And, nga, kuan ba? Kana ang testament siya nga buhi pa ka. No? Protection na po siya at the same time sa imong hugulingon kay takabalo. Sa plano, anong ubang tao, anong palibot. Tungod ka ng guba, ilang mga plano sa imo ang pag-istorya sa tinuod. Ano? Kaduha, information drive sa mga tao nga dili taangay mahandlok. Dabi nag sa mga inanang patyon. Okay, patyon magani. Ako lang sa pagkatinood. Ready na ko, ana. In fact, sa unang ipangita, magay na ko. Pero karon nga, medyo na-realize na ako ang mga butang-butang sa palibot. Dili po ingon tanan, no? Mo nag-iingon, the more you know, the more you know that you don't know. Nakulang ang imong kahibalo pa, so pero at least na resolbado ko sa uban yung mga panghitabo nga nahitabo sa kuha. Dawat na ko sa akong previous nga experience o wala na ko gina-define akong kagalingon na karon sa akong previous nga experience. Wala na ako gina-identify kung kagalingon as victim, no? Kaya kung muhawa ka sa victim mentality, naasay mo ang imong power. I-take back ni mo imong power nga I can do something nga para ma-change akong kinabuhi. Naasa ako ang desisyon. Kung magpabilin po ga diha sa lapok, maglangoy-langoy, hantod ka na sa animong gusto, nga mahimong kabaw mo na karang ka na ang tugpahan, kagdangang langaw, kay naara ka sa lapok ng pagbilin, imo po ng choice. Dili na sala sa ubang tao sa imong palibot na nagbuhat sa imo sa mga daotan, kung dili imo ang choice nga nung nagpabilin ka diha. So muna siya, I don't identify myself. Munang, I was a victim of that kind of abuse because I do not identify myself like that anymore. Kumana ko liha nga victim mentality nga mga era. So, protection, information drive, and wake up call sa mga taong gabuhat pa ni. Mga taong kapagamit pa sa mga negative energies. Mao lagi na akong giingon nga naa magud sa ato ang power.
ato lang hunahunaon. Capable ta. Kung gugma man na, kung gibiyaan man kasi mong asawa, kay wala na nakaya imong pagadik-adik, naasa imong kamot na kung saan pagsulbad ang imong sitwasyon. Gugmaon ni may mugalingon. Pakita ni mo sa namiya ni mo nga gamahay sila sa ilang desisyon. Develop ni may mong self. Tarungon og mas panggaon ni mong mugalingon. Dili ni mo siya dauton o samot. Okay, again, kung unsay daotan ni mong buhaton sa imong body, sa imo ang physical form. Asa imo ang lawas, imo po nang ginabuhat sa imo ang spiritual o sa imong utok. No. Mauna, dili na ra ba ma-rewind kung ang utok may maguba. Dili na na siya mabalik ma. Maingon ka nga, ay, may pauntag, wala ko ning kuan. O nagingon o gulahin ang pagmahay. No, kay dili lalim. Dili lalim. Kay bisan og katong last nga rehab nga among naantuan, kay para man to siya sa mga drug addict o mga alcoholic. Nga, lahi raman ang kondisyon niya sa akong mama. Naraman siya sa bipolar niya nga kondisyon. So, ang iya ang mood swings lang nga usahay taas kaayo, usahay ubusog kaayo. Anong dili siya kabalumuregulate siya yung sa yung emotions. And then, pag-abot naman dito, kanang gikalita siya o kuha atong mga abi dito sa mga taga dito ng mga staff na addiction ang iya ang problema. So, mautong ang ila ang pag-apply po sa ila ang procedure para sa mga addict, which is after na mo, pag-abot yun na mo dito, pag-awas na mo sa sakinan, ikuha siya galit, luwi kayo, gisuludayon sa facility. Kung naglagot siya sa muha nga nagdala dito sa iya, kay gitraidor doon na mo siya. Sakit yun kayo tanawin nga, moragod na siya akong kauban yun ever since, kamera may binduha. Pero for the sake na lang nga, kinahanglan siya maayo atong panahon na. So, kinahanglan kumubuhat ang desisyon para maayo siya. So, muna siya, dili lalim. Dili lalim ka mo. Gubuni mo imo kagalingon. Dili na siya ingon nga walay consequences na. Naagid na. So, mintras, dili pa kahitan pong guba imong utok sa droga. Dangin na na, uy. Huwag mo kayo makuha, anak. Labad raman sa ulo. Kanang high ni mga pamati. Fleeting rana siya. Temporary. Until ang imo ang gihit-hit mag-last. So, hindi ka humana na. Light na po na imong experience. Masigira ka gana sa gasto pa ka. Daot pa imong utok. Gamita ba ang mindset nga? Pagbuhat mga ganita o mga butang dili para madugagan atong problema. No. Kundi dili para mahawas ta sa atong problema. Ana ba unta? So, moto sa information drive, wake up call sa mga perpetrators nga kung naamagin yung paluyuan ni nila, which kusog akong intention may mong sa kuang ganaa. Kay gara, kini sila good. No. In fact, na ay barangay official na puyo diri sa duol. Na, curious ko, lami kayo siya pangutanon in person na, lahi ba ang imong hangin na giginhawa o gang amu? Ah? Unsay brand sa imong hangin, kay dili ka makasimhot sa unsay mga naasa palibot, dili ni mo mabadlong. Ana ba? Di lang po ta mo jump into conclusion, pero makapangutan na magugang anong walay action ng ipagpalibot. Anong ikaw rin nagtagaw-tao. Ano ba? Anong ikaw rin apiktado. Anong ikaw rin triggered sa imong palibot. Gawa siguro kung gawa siguro kung puro lang adik imong palibot. Okay sila. Okay ra sila nga na ay mag-adik-adik. Kaya adik po sila. Ano ba? So, moto siya.
yun sa mga nagpaluyo ni ini. Kay dako man yung kalagot sa among pamilya, halos tanan man sa among pamilya nga strong contender sa mga problema sa kinabuhi, inyo na magipanghasasan. Kami na lang nabiling dire. Kaya uban ng malhin na kailin na ganag gubot sa kinabuhi. In fact, posible pa maingon sila karon nga, we told you so, na dapat unta mo balhin mo dire sa pagadian kaya para di na mo magkatubangan ng problema. Pero, it's not the location sa high na ay plano ang Ginoo nga nung diha kagibutang. Ang mga circumstances is intended for you na ma-develop imong character, na ma-develop imong personality. O para po, barugan ni may mong kamatuuran, parang ubang tao, na ako'y modern. Mag-un na kay connected, mag-un ta. Na mag-un, law of oneness, divine oneness. Nga. Unsay gibuhat ni mo na ginay epekto sa uban tungod kay usa ra tanan, no, konektado ra ta tanan. So mao na unsa gibuhat ninyo kay para palisod-lisuron ang among kinabuhi, usahay na miagas, usahay wala miagas. Karong panahon na gikan atong grabe ka peak ang kainit sa kalibutan, grabe ang heat index, wala kay miagas, bilar may magabii. Pero matingala ka, curious ka kung timbayad na kay kusog na balik ang agas. Makonsider na ako siguro kung consistent, no? Nga. Sibasin ani, consistent na sila nga pahinayan, hindi na pakusgan. Kadaghan mga tao nagreklamo manggod nga, ano, bayad man sila, ginanang amount, no? Masli agas. Sa unang panahon, political-based yun yung mga resources aning lugara. Kay kung dili ka iya ni kuan, wala kay inani nga di ka ka-enjoy sa inani nga mga resources, tubig, sa unsa panadara. So kini karon lugun sa gibuhat nimo sa uban, mabalik sa imo, at least kung ikaw, kung kami nga wala na anad na gunit o dako nga gahom para i-manipulate ang situation nga mupabor sa amo ang kahimtang. Kabalong natudluan mi anang sitwasyon ng maningkamot. Natudluan mi anang sitwasyon ng maghuna-huna. Innovations. Ma-enhance among creativity nga mo sagubang sa mga problema. Ma-bright mi samot. No, sa mga problema. And kamo nga nagbuhat ana tungod kay naamoy gahom, inigwala sa inyong gahom, inigwala sa inyong influence, sa inyong pag-cope, dili mo anad. So maunang dapat buhaton ninyo within your power kay para magpabilin mo sa inyong posisyon. Pero pare sa showbiz, ang politics is a fickle business pod. No. Tabi na og na ay mga tao nga dili ninyo basta-basta gsuway, mo nang inyong testingan og maayo, mo nang inyong pangitaag bumaagi para muhawa. Imagine, daghan ang nahitabo, good. Daghan naging nahitabo, as in, akong inahan sa una tungod sa iyang kondisyon, dolay pa may admin at tunoon sa una. Giinitan siya nga dili na siya mukabalik sa eskwelahan. Nangita mi pamaagi na patabang mi sa Ginoon sa imong buhato, nakaunahon na mi pamaagi. Buduol mi kabugado, mangutanag kung sa inani nga sitwasyon sa ibuhaton. So, pagbalik na mo dito, gingnan mi sa abogado nga pangayuan sila o certificate of appearance sa mga tao nga ni adto kay para kanang-kanang nagapahayag o statement man nga dili sila gusto nga mabalik akong inahan sa pagtudlo tungod sa iyang kondisyon. Nga murag as if gituyo sa akong inahan nga mahinahan na siya. Nabitaw. Himo pa siya ganing multi-grade teacher sa una. Tulo ka klase or pat ka klase sa isa ka room. No?
dili lalim ang ginatubang stress sa mga maestra kadadlaw. Labi na karon nga naay child protection policy, which is unfair sa mga maestra. Dapat punta na ay teacher protection policy, kay pareha gutang tao tanan. Dayon ang mga ginikanan day na konsentidor, maadto dayong tulfo. Magpatulfo dayon kay na-correction na nilang anak. Kay ning-reflect sa ila ang pagkaginikanan. Ang ilang nang-reflect ang kakulangon nila sa ilang pagkaginikanan, kinabadlungan ilang anak ug laing tao. Di sila masugot. Kay maklaro po sila apil kung unsan sila nga klase nga pagkaginikanan. Muna siya, dili lalim. Practice kasi mo ang nagtuon kag upat ka tuig, wala pa labot ang that exam kung makapasar ba kag dili, para lang ma-survive nimo na siyang kurso niya in ana ra kasimple ang tanan nga igo ra kay patulfo, no, tungod lang sa mga konsentidor nga mga ginikanan nga dili makadawat sa ilang kakulangon, dili makapangitag bamagi sa ilang kakulangon. Sumona siya. Naanad ng mga tawhana nga naa sa pwesto kung naamagani sila ay connection ani mga panghitabua. Kaya kung mama, before ni siya ning agi sa iyang severe na kondisyon, ikaduha siya na riyab sa una. Daghan ning mga dili pa man ni wala pa ni siya na close o kural sa tag-isa yuta ning tunga-tunga. So, makalapos-lapos na ang mga tao dali. Pinaka ngit-ngit man ni siya nga ngit-ngit siya nga part yun, usa ni siya sa mga ngit-ngit nga part aning munisipyo kaning among dapit. Dapat may mga silingan ng mga adik sa una. So dagan siyang masimhutan nga mga inana nga para sa una simhutan karon nga karon na ako nasabtan ang uban niyang mga confessions kanili na kutuhan kay usapot siguro sa hinungdan, no, na himnahunaan ako. Kung tinuod man nga ay kalimbigitan ni mga gamhanan sa panghitabuan ng imong palibot, basing gibayran, ipangsugo ni mga tuhanan nga diha mo pag-adik-adik kay para mahimong adik po ning kuan, kana sila diha. Kay para kung mahimong adik, matama, musulod sa utok, tungod sa binuhatan sa uban. Mukaliring ang utok, dili na tuhan kung sa mga istorya. So safe na sila kung naa sila ibuhaton ng mga daotan. No. Safe na sila kay di naman tuhan sa mga tao kani ana naman. Ba. So basin usap pud na. Basin usap pud na sa hinungdan. Mao na. Practice mo kay ting karma ra ba karon. Ting po ra ba ron sa inyo ang gipang tanong. Ting harvest ra ba karon. Dili man mo Ginoo. Mamanipulate ninyo ang mga tao na sa inyong galamay, pero mas gamhanan si Lord. I tell you. Proven and tested, mas gamhanan ang Ginoo. Ug mas ngilngig ang karma. Kay kung daghan na mong tao gipang buhatan, ana, kay taod-taod na mong nasa pwesto. Taod-taod pa po. Bisan taod-taod pa ang karma nga maabot sa inyo, okay? Tagaan pa mo og enough nga panahon nga makahinuklog sa inyong gibuhat. Makarepent mo sa inyong gibuhat. Adi sir, mabot ang karma. Daghan gid mo po poon. Kay natingob naman to. No? Naagid siya, mabalik siya. Sa among tinabuhi, kaming duha sa kong inahan, wala magin milaki sa imong pumuyo. Naamagi siya na ba na itong nga gigipangwataan na po siya, gihimura siya ng kapital sa negosyo, magkahaman giingnan siya nga wakay labot sa akong negosyo, ako ani tanan. Di perfect. Di karon, wala na siya. Ana lang. Before siya nawala, ni agi siya daghan ng mga sakit. Ay siya rapon nagbuot siya ng ugalingon, kay kasi po siya inom-inom, bisan o nag-inom siya o tambal, inom po siya o ilimnon nga makahubog. Siya rin nag-end sa iyong kagalingon. Ana. So, andam-andam lang. No? Hinaot dili na mo mupadayon sa iyong ana. Kay kung unsa inyong gibuhat sa uban,
mubalik sa inyo. Ikaduha, may lag sa inyo personal, mubalik ang inyong binuhatan. What if makasalo sa inyong karma ang inyong pamilya, nang wala gabuhat, inyong mga anak, no? What if? Dahil what if mas lala pa inyong anak sa inyong hadiah? Kaya nakakita inyong anak sa inyong binuhatan, kamo ang model sa inyo ang panimalay, nakakita inyong mga anak kung giunsan ninyo sila, o giunsan ninyo pag manipulate ang mga tao sa inyong palibot, maupay buhaton, mas lala pa sila sa inyo, ha. Makaako ka maglantaw kung maabtan o karma inyong mga anak tungod kay nakapattern sila sa inyo ang ginabuhat. Dili lalim. Ngunang mintras tanto nga napamoy room to breathe. Ang kamot nga, unta nga ma, kuan ba, kanaang makabawi-bawi mo sa uban nga gibuhatan ninyo, ana. Or makapanghinuklog mo sa inyong ipangbuhat. Dili sa tanang panahon na sa inyo ang gahong. Dili sa tanang panahon na mas taas. Munang andam-andam. Mabalik na ginatan. Okay, sa universal law pa na, nanay gitawag of law of attraction. Once nga na kay gibuhat nga dautan, walay tao nga dili magilti. Ang uban lang, nakatun na siguro na sila nga i-manage ilang guilt or i-ignore ilang guilt. Pero ka ng mga tauhan na dili na makatulog o sakto o malinawan kung magabi eh. Kay naka-embed na sa imo ang system. Mabito na gitawag ng DNA. Kay storage na siya sa memory nga imong gibuhatan ng lifetime. Munang mayngon taong nga naana sa dugo niya. Kay tinuod na siya. Kanang DNA record man na sa imong mga binuhatan. Nga posible makatch sa imo ang mga anak. Maka-inherit imong mga anak. Kay mura man na siya curse good. Maabot pa na siya until pila ka generations. Lahantod nga dili matangtang na siya nga curse sa inyo ang bloodline. So kung naay tao nga moder o cut na sa inyong family, nga tawagon ninyo o black sheep, pasalamatan ninyo na. Kay, dili man yung gusto nga mabadlungan mo, pero maunay usa sa mga tao nga motabang sa inyong likay sa karma. Nga, mga karma pa nga moabutay, mga lumang karma. Naana sa previous na kong video, naana sa ibuhat na ko sa murag ikaduha or first and second video na nadito. Nalagbitan ko ng istorya. Walay coincidence. Kanay mo ang na karma nga imong na-feel karon, accumulation na isa sa mga itong buhat nimo. No. Usahay blow by blow. Okay. Pwede magod po na sa imong soul contract kung ning agree ka na imong i-clear out na nimong karma aning lifetime. Mo siguro nang lisod imong kinabuhi na daghan ka mga problema. So lugar, kung hayahay ka karon, napaka sa punto nga nagmanipulate ka sa ubang mga tao para sa imo ang kagalingong pabor o sa pabor sa imong pamilya. Kanang na-accumulate ni mga karma, kung dili ni mo na siya, matik tanan karon, posible maabot pa na sa next pa ni mga lifetime. Sure na siya. Okay. Bisan pag dili ka magtuo sa reincarnation, dili bot pasabot nga dili ka maabtan sa effect. No? Dili bot pasabot nga dili ni mo ma-experience. Wa ko gaingon nga kinahanglan ka motuo. Pero bisan pag dili ka motuo sa mga ina nga concept, dili bot pasabot exempted ka sa law sa universe. In terms ng mga butanga. So, muna siya. Inyong scheming, politicking, controlling others for your own benefit, intimidating people who you think are a threat to your plans. Kay, kanang mga tauhan na
siguro wala na sila yung material ng mga kabtangan sama sa inyo, ha. Wala na yung inanakadaghan na kwarta sama sa inyo, ha. Pero wala mo kabalugun sana ilang rank sa spiritual na level. Sabi na kung gatinuod sila pag-perform sa ilang mission diri sa kalibutan. You don't know. Kasi nagpaluyuan na nila. Ano siya? And ang last na reason nga nung ako nang di-publicize para ka makahatag o inspiration sa ibang people ba nga makarelate sa mga sitwasyon. Kay sa kong ginakaingon na daan nga mas managhan pa ni sila. No? Kay na ito sa Age of Aquarius, Life number 8 sa numerology. What goes around, diba 8 man paana man? What goes around, comes around. Balik. Baon saan ka magsulat og 8, paana. Tuyok, naog, saka. So what goes around, comes around. Anong 8? 2, imo nang i-plus tanan. 2 plus 0, 2 plus 2, 4 plus 4, 8. Ah, 8 yun ang number. So 2024 is the year of karma. What goes around comes around. So kung nagbuhat ka og daghang maayo, dili for the sake nga para tawagon ka nga maayong tao, kundi maugid imo ang tinuod nga gustong buhaton o tinuod ni mga karakter. Well and good. Daghan kang maayo mapupo karon. Pero kung gabuhat ka o mga butang ikadaot sa ubang tao, mapo, di mo maan eh. Hopefully, dili lang unta maangin ang imong mahal sa kinabuhi. Nga walay contribution sa unsay ginabuhat nimo. Kana lang siya. So, I hope nga ma-inspire ang uban nga ma-take or I hope ma-inspire ang uban nga makabaton o courage nga ma-istorya sa ilang experience po kay para po matabangan ang uban, no? Palapnag na itong mayang balita, dili na ito taguan ang atong lampara atong ibutang sa plaster kay para malambagan po dang uban. Ano na siya. And kung naamgan, you can learn sa ani nga video, pass it forward sa uban na labi na naginhanglan. May lang to. Alas 5 na kapin. May buntat. Hanggang salamat.